Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Bag-ong bagyo mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong adlawa. Matod sa pag-asa, aduna na say bag-ong bagyo nga gikatakdang mosulod sa par karong adlawa ug mao kini gipanganlan og Onyok kung mosulod na kini sa par. Nahimutang kini sa 1,425 kilometers east-southeast sa Mindanao. Posible kining moigo sa Eastern Mindanao o Eastern Visayas depende sa iyang lihok ug direksyon matod sa pag-asa. Samtang upat na ang natalang patay tungod sa bagyong Nona kinsa kasamtangang galihok padung sa Palawan. Ang mga namatay mao sila si Pascual Ancente Jr., 31 anyos, taga Northern Samar. Si Tessie Villanueva Baladad, 38 anyos, taga Lupi de Vega, Northern Samar. Abondio Belo, 83 anyos, Lope de Vega, Northern Samar. Ug Jason Blesario, 28 anyos, taga Matuginaw, Samar. Aduna na sa 165,554 ka mga pamilya ang apektado sa bagyong Nona, samtang padayong suspendido ang klase sa 18 ka mga probinsya sa nasod. Matud na sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Wala say kuryente o communication line sa Northern Samar diin una nga milandfall ang bagyong Nona. Nagpadala na ang gobyerno og response team sa mga apektadong lugar. Bisitahan lang ang www.sunstar.com.ph alang sa dugang detalye. 5 ka mga sundalo ang samaran human gi-atake sa Abu Sayyaf group ang usa ka kampo sa military didto sa Patikul, Sulu kagabi. Mga 150 ka mga Abu Sayyaf bandits ang gipanguluhan ni Radulan Sahiron ang miatake sa kampo sa Patikul alas 8 kagabi. Ang pagpang-atake ni lungtad hangtod alas 9:20 sa gabi ug miresulta kini sa pagkaangol sa 5 ka mga sundalo. Ang 5 gidala ngadto sa Kutang General Teodolfo Bautista Station aron matambalan. Padayon pa sa pagkaron ang hot pursuit operations batok sa mga bandido. Samtang nagserbisyo sa iyang 60 ka adlaw ang suspensyon, naka-relax ra gyud si Mayor Michael Rama Lunes sa buntag ting flag ceremony sa Cebu City Hall. Kagahapon naglaroy-laroy si Rama sa Sugbog gamit ang public transportation gikan sa iyang balay diha sa Basak. Giuli ni Rama ang issue sa iyang gisakyan nga Toyota Grandia sa City Hall ni adtong Biyernes. Nakahigayon hinuon siya og pakighugoy-hugoy sa iyang mga nakasakay sa jeep ug mao panipliti nila. Ang maong gibuhat ni Mike nakadawat og lain-laing reaksyon sa mga netizens. Si Rama gisuspenso sa palasyo human kini mimando sa pag-demolish sa Center Island sa Katipunan nga usa ka proyekto sa Barangay Labangon dinhi sa Cebu. Gi-postpone sa Commission on Elections o COMELEC ang pag-anunsyo sa opisyal nga listahan sa mga kandidato alang sa 2016 elections sa sunod semana. Matod pa ni COMELEC Chairman Andres Bautista nga kinahanglang resolbahon sa COMELEC ang nag-ung-ung nga disqualification cases batok ang Senador Grace Poe ug Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Si Bautista nagkanayon nga muhimo og marathon sessions ang COMELEC N-Bank aron maresolbar ang 29 ka mga motions for reconsiderations nga pending sa N-Bank. Mipasalig si Bautista nga aduna pay igong higayon ang COMELEC aron magsugod og imprinta sa mga balota karong Enero sa sunod tuig. Resolbahon sa COMELEC ang substitution case ni Duterte ug ang disqualification case ni Poe. Og mga higala, nagsugod na kaganinang kaadlawon ang tinuig nga Misa de Gallo. Sa wali ni Monsignor Ruben Labajo sa Cebu Metropolitan Cathedral, iyang giawhag ang katawhan nga magdasig sa pagduol sa Dios kay ang gugma sa Dios walay kinutuban. Matod niya nga ning tuig sa kaluoy angay kita nga magpaambit sa atong pagkamaluluyon sama sa pagkamaluluyon ni Hesukristo. Atong pamation ang kabahin sa wali ni Monsignor Labajo. Modern ang Ginoo sa iyang pagkaari o sa iyang mga hindi mo masamtan kay hinabihan o mga punto na iwalagan ng susibahan ako sa inyon. Makaangko kita sa kaayos sa iyo na misa na
Iyon ang sinuyo na nakapo doon sa Diyos. Siya ang tinutuloy na Diyos. Tinutuloy siya anak sa Diyos. Mawala lang ako naman na ang nagsaksi ng Jesus. Hindi na sumurang ang nagsaksi ng Jesus malupan sa ating pamilya ang iyang buhay. Hindi na kami naman kundi ang iyang ipakita na nainunin ang siguro tinutuloy siya na Diyos. Ang Diyos na nagpadayan sa mga Diyos pinali sa paghimuha na dito sa puso isa ng mga masasalan na nilitan ang mga masayo siya iwala siya masayo siya iwala mauli ang ang Diyos na naging ako mauli ang ako itinong tayo ang mauli ang ako kundi ang puwang ka ang mga biyuhan sa ang biyuhan ay mga ayaw ang tayo sa kanto mauli ang hindi ko na ang biyuhan na kundi ang sa iyo na ayaw malasing kita sa pagtukol kaya kaya tumaw, ay tumaw, ay komisyon, ay pagkinig, o ang pagdukul ka niya, o ang pagdukul sa kasalukan sa year of mercy. Ang Misa de Gallo sa Cathedral makita live sa www.sunstar.com.ph kada alas 4:30 sa buntag. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Miss Universe opisyal nga mipagawas na sa mga hulagway ni Pia Wurtzbach ang bet sa Pilipinas alang sa maong pageant. Sa official page sa Miss Universe, bongga nga makita si Pia nga suot ang bright pink yamamay bikini. Looking stunning usab si Pia sa laing duha ka mga royal blue gowns alang sa iyang evening wear ug sa vintage Vegas themed glamour shoot. Si Pia gikatakdang makigtigi sa kapin 70 ka mga kandidata sa Miss Universe 2015 karong Disyembre 20 o Disyembre 21 dinhi sa Pilipinas dito sa Planet Hollywood Resort and Casino sa Las Vegas, Nevada. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod Miss Twitter at Sun.Star Showbiz. O ganiya ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ug mga higala, 9 days to go na lang ug Pasko na. Ug din na natapos ang atong mga balita karong adlawa. Aron sa duga pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.
Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!